I'm not gonna fight back what I've become. Yeah, I got bruises where I came from, but I wouldn't change if I could restart. Yo, welcome to my free vlog, and don't forget to subscribe my YouTube channel, Chan Vlog, and to my Facebook account, Christian Sladaga. And ang akong vlog karon guys no, kay maghakot ang tubig gikan diri sa lungsod ato padung sa daan Tabugon. Kay wa jay agas-agas diri sa lungsod sa Tabugon. Pila na ka tuig, so moagas man gani kadyos kayo pero di ka pondo. So maghakutan ni permi na lang taga-adlaw ato sa daan Tabugon. So ubani ko ninyo. Tara. Nakakapatatag first atong tubig. So dito napita guys, dahil maghakot dito ang Tampol Poblasyon Gampiyo, dahil maghakotan dito. So napati akotanan dito guys sa ubos lahat siya akotanan dito. Pero daga kay kasgara dito mga sakyanan maghakot ng tubig. So mo ni kapait sa lungsod nato may tubig. So mo na siya guys. So padong na ta uli. Daghan gud ang kayong maghakot ng tubig sa lungsod sa Tabugon patong sa barangay daan Tabugon. So mao ra gini usa ka problema diri sa lungsod sa Tabugon guys, kanira gid tubig. Amot na mo sa ubang mga barangay mao sa siguro kay mas sigaran ako kita dira sa kuan lagi na maghakot ng tubig man. So punta ta mao ni sunod nga project diri sa Tabugon guys, maluwas na taning sus ka krisis sa tubig. Daghan na kay magyaw-yaw may tubig ana sakot na karon guys. Kaya wala lagi manghatag ang butiro. So ang mga tawa ni mamalit na lagi tubig. So samot na bagit sa krisis karon. Nga wa jud kay kwarta, way mga trabaho nya samot na may tubig. Gusto jud kayo guys. So guys, wa sa mga buhat karon no. Ngani watay kwarta, watay tubig. Ya mapansin sa ato ang municipality of Tabugon na maunay sunod na project na makuha na rin ang tubig diri sa ato ang lungsod. Pati paita na ako guys. Nalay sa tubig para malibang maglungsod na diha. So sus mo dun paita gid. So may tag sunod project diri sa Tabugon guys, mao na ni ang tubig maluwas ta ni. Sa karon kainis kadto sa kainit karon. Ang alam mo, tubig na mga marlay na lang. Paita.
So daghang salamat sa inyong pagtanaw guys no. I hope na mao ni sunod project diri sa Tabugon o na project na ba may tag matuman ng tani ba yang kalisod nato sa tubig karon diri sa lungsod sa Tabugon. So ay kalimot og subscribe diri sa akong YouTube channel Chen Vlog and sa akong Facebook account. Don't forget to follow me, Christian Saladaga. So daghang kayong salamat and God bless.